Mayong adlaw mga dear friends, kininong sub si Ate Gems sa ato ang YouTube channel nga Katabi with Ate Gems. Ug karong adlaw, lain na pud nga istorya ang atong paminaon ug hinaot pa nga makuhaan ninyo og daghan nga mga pagtulunan. Ug kun kamo dili pa subscriber sa ato ang channel, ayo kalimot pag-like, share and subscribe. Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Si Papa Joe di ay ni. O karon, aniya na sa tay laing suwat nga tagaan atong pagtagad nga pinadas sa usa sa ato ang mga subscribers sa ato ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Sa mga bisita nato diri nga channel, please subscribe and also click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga ipadangat sa ato mga kaigsunan. O kamo mismo, pwede sad ninyo ipada ang inyong mga istorya. Ipadangat lang kana sa to ang email address nga papajoesuperb@gmail.com. Di kita maglangay mga kaigsunan ug basahon nato ning istorya nga pinada sa tong igsuon nga si Gaspar. Dili kini siya usa sa mga Three Kings pero sugid nga tigpaminaw sa to ang YouTube channel. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo sa tanan nga mga nagsunod sa imong YouTube channel. Nga very inspiring and at the same time entertaining pud. Labi nako nga dugay na nga nagsunod nimo. Usahay maigo ko sa imong mga tambag mao nga mauwaw ko sa akong kaugalingon kay daghan ko nga nahimong sala sa akong kinabuhi. Sa tinuod lang dili ko ganahan nga i-share ang akong kaagi kay mauwaw lagi ko. Pero ako na lang yun yung gisuwat. Ang akong kaagi kay maayo na lang nga makahatag og basihan sa mga listeners nga di siya magpinariho diri kanako. Kay tinuod ra bag yun ni nga pulong nga karma. Yes, mao na. Murag na karma ko sa akong mga binuhatan. Tawagan lang ko sa pangan nga Gaspar sa 60 anyos na ang panginaron karon ug niya lang ko nagpuyo diri sa Cebu. Sugdan ako ang istorya niya itong 32 anyos pa ko. Ug adlaw ka to sa akong kasal. Late na ko nakadecide nga magpahigot human sa mga dulan pod. Kababay nga nangagi sa ko ang kinabuhi. Nagpakasal ko sa akong napangasawa nga taguol na nato sa pangan nga Elvira. Makahinumdum pa ko sa mga gipangsulti sa akong mama o sa tanang kaparyentihan. Diri kanako pagkaibaw nila nga magpakasal ko. Hay, salamat nga magminyo na ka. Aron ang imong asawa na pud ang problema nimo. Makalingkawas namin nimo Gaspar. Dili na ko sila mabasol nga nung mao'y manggawa silang baba kay medyo badlungon mapug ko niya itong pagkaulitaw na ako. Butan ko in a sense like mutahod ko sa kong mga ginikanan o mga paryente. Labi na sa mga maguwang na akong edad. Pero ang problema na ako kay gikapoy na sila na ako. Kay para nila, wa ko'y damgo sa kinabuhi. Happy go lucky ko nga pagka-type kay gibebe ko. Bebe ko nila before kay ako lagi kamanghuran nga boy. Sa akong daghan kayo nga mga maguwang. Napodemi ka man nag-igsuon og ako ang kamanghuran. Medyo sakto-sakto pod. Ang among panginabuhi og dili pod kayo pobre, mao nga spoil ko gamay. Gusto ginuta sa akong mama nga pa-eskwelahan kong college pero ako ang dili ganahan. Kay ambot, hina kay ko sa klase ug mahadlo ko nga basin og mausik lang ang kwarta. Kay di ra gyapon ko kapasar. Imagine, maglisod man gani ko pasar sa high school, college na ba? Kung mao na Gaspar nga di ka muskwela og college, panrabaho na lang para napo kay gamit. Matud pa sa akong mama nako. Kay duha ka tuig na ko nga nagtambay sa mua og wag ko mga apply og trabaho. Sige bito ko pang-apply ma. Wa man pud ko nadawat. Tubag ko pa. Unsa man sinong pagkadawat nga mga-apply man pud kag supervisor? Pilian man kay kag trabaho bata ka. Di ka nga magpili og trabaho kay wa ka kahuman. May pa mag-construction worker ka kay madawat yung ka sigurado. Kay dako kay kag lawas.
Matud pa sa ako ang mama Papa Joe. Dako gyud tinuod kog lawas kay sige magkog alsa og barbell. Sige kog exercise para magkamasol ko. Unya nitong mga panahon na uso kayo ang style nila ni Rudy Fernandez, Bong Revilla o guban pa nga mga action stars nga mga paborito nako. Sundugod gyud nako ang ilang linihukan. Labi na si Rudy Fernandez kay daghan ingon nga mao-mao ko numi og naong hangtod sa barog. Gwapuhon daw ko Papa Joe. Tinuod siguro kay daghan makuguyab. Ang kunon ko nga chicks boy kaayo ko sa una. Nahidungog ko sa amua nga halos tanang dalaga sa amua mga silingan akong nauyab. Usahay pausa-usar ko uyab. Pero nagyo mga panahon nga di malikayan nga magka dubli-dubli ang akong uyab. Unsaon nga babae na magyumuduol nako. Ako may anahon sa mua. Matod pa nila. Ang barko na gud ang niduol sa pier. Dili nako, magpadili-dili pa. Well, mao na akong binuhatan sa una sa wa pa nako maila-ila si Elvira. Wa ako magdahom nga sa kadaghang babae nga nangagi sa akong kinabuhi. Ang prom di lang nga si Elvira ang makabihag sa akong kasing-kasing. So mao to, ako yung gipakaslan si Elvira kay buntis naman siya. Ug usabaya siya ka maestra sa public school. Madaot siya sa trabaho ug di na ako pakaslan. Pero dili tungod sa iyang pagka-maestra nganong nagpakasal ko niya. Ako siyang giminyuan kay love gyud nako ang akong asawa. Daghan nalipay labi na ang akong pamilya sa akong pagpakasal kang Elvira. Kay matod pa nila, dako na kayo ko og kausaban. Sa una, tapulan kay ko Papa Joe pero sukad na tao among kamagwangan nga anak nang apply gyud kog trabaho nga dili lang nako isulti og unsa. Basta pang skilled job ra gyud sa usa ka kompanya diha sa Cebu. Ultimo ra ang akong posisyon, pero og magkugi kag overtime makakwarta man pod. Mao to nga nagsigin lang kog overtime ug halos kada gabi alas 12 nako maabot sa mua kay para lang maka-extra income. Kinahanglan magkuko nga mukayod og taman kay ang sweldo ni Elvira gamay na lang kaayo kay napuno naman og loan. Halos wanay mahabilin sa iyang sweldo kada buwan. Okay ra nga mong pagpuyo ni Elvira. Usapa ang among anak hangtod nga nimong duha, dayon napunan na himong tulo, hangtod 5 na kabuok ang among anak. Unya, sunod-sunod pa gyud. Paspas nga nidagan ang panahon kay naana ko'y college ug dito nagsugod ang akong kalbaryo sa pagpag-eskwela ug college sa akong kamagwangan sa usa ka private university. Porting dako amang gud sa ilahang bayranan. Unya si Elvira kay gusto ra gyud nga i-provide yun ang tanan nga kinahanglan sa pagpa-eskwela sa tanan namong anak. Madala pag-smile ang high school ug elementary na kong anak. Pero ang college, ambot. Muna-muna na kong overtime ug halos wa na ko'y pahuway. Di na ko mo day off. Kung pwede pa lang, di na lang kumuli sa mua. Magbuntang lang ko og overtime. Pero bisa kung saon ako patay-patay og overtime, dako pa kay kuwang ang pang-tuition sa akong anak. Dito ko nakat-on og pagpangutang. Niloan ko og SSS og pag-ibig pero nisamot og kalisod pagdidak sa payment na kay dako kayog deduction ang akong sweldo. Mamaylo na pug ko sa akong mga kauban og kwarta. Unya initing bayad kay wa na ko ikabayad mo nga mga suko na sila nako. Sa among kompanya gud. Nanon ako sa kadaghan og utang. Wa na gyud magpautang nako, mao nga adto na pug ko mangutang sa laing tawo kanang wa pa makaila sa akong taras. Kada nay magpautang nako, utang ko di ko mahadlok, di ko kabayad. Nakat-on ako nga maglikay-likay sa mga nautangan nako. Nakat-on na pug ko pagpamakak sa mga nautangan nako. Dito sa gawas, di na ko matug-an sa akong address. Akong isuwat ang address kay address sa mong probinsya. Unya, di po kumusulti sa tinuod sa ako ang asa ko nagtrabaho. Pero sa kadlaw ni Ana, gipatawag ko sa guard kay na ako rin nangita na ako. O pag-ato na ako sa guardhouse, akong nakita ang usa sa akong giutangan nga isug kay naong. Gaspar, naunsa man ka nga naglikay-likay naman ka? Niyato pa, hangyo-hangyo ka nga mutang-butang kay kag naong. Naluoy ko nimo kay amiga mi sa imong mama. Mo nga, wa na ko tubuy ang imong utang kay salig ko nga, di ka mudagan pero sayop manday ko.
Di mo ka kasaligan. Niduko ko og gisiguro gyud nako nga luoy kay kong naong. Wala man ko motago, ma'am. Nabisi lang yun ko og overtime kay tingbayad na pod sa tuition sa akong anak nga babae. Sorry kay ma'am kay nadugay kong bayad. Mubayad man gyud ko, ma'am. Sa katapusan na lang unta inigsweldo. Hinay ko pa nga tubag niya para maluoy siya nako. Sige ha, bantay. Ug di ka mo bayad. Magdaa kog pulis diri sa imong trabahoan. Ipapulis gyud ka. Matud pa sa akong nautangan, Papa Joe. Ingon sila nga wa kunoy mapriso sa utang. Wa man po ko'y gipirmahan niya. So pwede ra gyud siguro nga di na ko bayran. Dako na ko baya po ang ako nahuman niya. 5,000. Pero dili man po ko utang tao. Kung dili pa lang tungod sa akong mga anak nga nag-eskwela, di gyud ko mangutang. Ang akong gibuhat, nagpangutan ako sa tanan ako mga kailan ako sa Facebook kung kinsay nagpa-loan. Bahalag na ko og interest. Di ay naka-refer na ako nga magpa-loan og 5-6. Kailan rapod na ako. Ang nagpautang kay actually ex na ako siya. Si Letty, nga akong uyab sa una. Naswertihan na di ay siya kay nakabana og nagpa-loan og kwarta. Dito, nagsugod mi communicate ni Letty sa messenger. Pila man sa hiwa mo ni mo, Gaspar? Pangutana pa niya nako. 6,000 unta, tubag ko pa. Kagamay, medyo joke pa niya ang reply nako. Mahadlo ko di ka bayad, uy. Matod ko pa niya. So, kano sa man mo kuhaon? Pangutana pa niya. Sa labing daling panahon unta, kay basin og dadan ako pulis atong nautangan nako. Tubag ko pa. Well, mao man na may uso karon, mangutang para ibayad og utang. Matod pa ni Letty. Nagsabot mi nga mag-abot sa kalugar. Nalibog na gani ko niya kay gusto niya nga ato mi sa kulon mag-abot. Abi na ko og ato niya i-release ang kwarta. Sa food court sa ka department store sa may downtown Colon mi nag-abot ni Letty. Dito po ko niya gipapirma og mga papel-papel para sa kung utangon niya. Makabayad ra dayon kaday na ni Gaspar oy kay dako na gyud siguro sweldo imong asawa. Maestra baya. Matud pa ni Letty nako. Asa ka sweldo nga wala man gani halos mahabilin kay napuno pud sa loan. Tubag ko pa. Ni-smile siya nako og ningon nga wala pa gihapon ka na usab da. Look alike gihapon ka ni Rudy Fernandez. Macho gihapon eh. Nagsige gihapon kag exercise. Pangutana pa niya nako. Dungan sa iyang pagtutok diri nako sa kong lawas. Tinuod nga wa gihapon ko mausab physically bisan og stress na kay ko sa kwarta. Samtang si Letty dako na kay kausaban kay nanambok na siya. Pero siksihon gihapon. Human ako dawat sa 6,000 unya nakapirma na pugkutanan, nananghid ako niya nga mulakaw na. Mangaon sa Gaspar, librihan ti ka. Agda pa ni Letty nako. Mawawad ako pero tinuod lang. Gutom na sad kayo ko atong time, Papa Joe. Aw sige, di man ka magpabalibad. Banal lang ti ka. Matod ko pa nga to niya. Sumoto, nagdungan mi kaon ni Letty sa mga pagkaon nga iyang gi-order sa food court. Pag human na magkaon, nagpakuyog na po siya unta nako. Kay naa siya paliton pero uha na gyud ko magpadala. Kay feeling nako nangita lang siya grason para magkakuyog mi. Maybe pilingero lang siguro kay ko. Pero lahi gyud tinanawan si Letty nako eh. Iya pa gani nga gipakita nako ang picture siyang bana. Tambok kay kung bana sa bugat na kayo na. Di na gani kadaog siyang lawas kung mag ana-ana mi. Matod pa niya nako. Sa usa ka buwan, maay na lang kuno og naay ka usa. Unya, di pa gyud successful kay maglisod na kuno ang iyang bana sa nila paay sa Leono Carnero, Papa Joe. Murag wapo kuno'y gana ang iyang bana kay ang focus na lang ang pagpangwarta na lang pirmi. Klaro kayo nga wa na po'y tagad sa lawas. Nagpadungog-dungog yun si Letty nga di pa siya ganahan mo pauli. Pero kinahanglan naman yun. Kaya niya itong adlawa, mao to ang last day nga gitagal sa kuang nautangan o kung dili ko mo bayad, dadan ko niyag pulis sa mong trabahoan o mao na yung giingon ka na ako. Mao to nga nangutang ko para ibayad sa utang.
Ug tuod man nakabayad kog 5K sa akong utang na pay 1K nga sobra sa akong pitaka kay 6,000 man ang akong giutang ni Leti. Pagkaugma, adlaw nga Sabado gituyo na ako nga di mo overtime kay gusto ko nga isuroy ang akong mag-ina. Ang upat na ako ka mga anak ang nakakuyog kay ang kamagwangan doon na sila project sa school nga himuon. Niadto gayuna maka-order pa ka sa Jollibee og tag 50 pesos. Moy akong plano nga isuroy na ko sila, si Elvira ug akong mga anak ug mangaon mi og Jollibee, Papa Joe. Lipay kay akong mga anak ug si Elvira niya na pagani siya nga nganong wa ko ni order og para ako. Akong sulti nga busog pa ko. Palabihon na nako sila, pero ang tinuod nahadlok ko basin makuwangan ang akong kwarta. Naluoy si Elvira nako, iyang gi-share nako ang iyang usa ka chicken. Kaya tagan pud ko niya og spaghetti sa akong usa ka anak. Ingon ani man gyud ang role nato isip amahan. Bahala kita way kaon basta makita lang nato ang atong anak nga nag-enjoy sa ilahang kikaon. Pagkalunes niya to ting trabaho na pud ug hapit na ang hapon diyang gipatawag na pud ko sa guard house kay nanapud ko ni nangita nako. Nahadlok ko kay basin lain na pud nga akong giutangan og maningil. Pagtanan ako sa kababay nga nagpaabot na ako sa guard house batanon pa kini ug wa ko makailan niya. Sigurado kong wa ko'y utang niya. Kinsa ka ni bayana? Nganong nangita man ni siya nako? Ikaw ang nangita nako, miss? Pangutan ako pa niya. Sigurado ko sa kung kaugalingon nga first time lang ko kakita niya pero naglibog ko nganong pamilyar nga murag nakita na nako siya sa una. Nitando siya o niya ni smile dayon ni duol na kong niamin. Paamin ako. Matod pa sa babae na ako. Sakto ba ko sa kung nadungog? O siya nakaon ng bayhana nga gitawag mo kunyag pa or papa. Basin giprank ako ani niya. Pero basin anak ni sa usa sa akong mga nautangan. Diya nagpaila ang babae na ako sa iyang pangan nga si Angela. Anak ko no siya ni Perla. Gisulti po niya nako ang apelyido niya. Sa kadugay ng panahon nakalimot na ko sa pangan sa inahan. Pero paghisgot niya dito pa mi nagkaila siyang mama sa barko nga akong kasakay niya to nga nagbakasyon ko sa akong igsuon nga naminyo sa Manila. Diya pa ko nakainomdom long time ago. Mga bago pa siguro mi nagkaila ni Elvira. Dili pa kayo ko in love niya. Mao nga dali ra kay ko nga natintal sa laing babay bisan og igo ra na akong nasakay sa barko. So, unsa man day tuyo ni mo nako day? Pangutan ako pa niya. Koan, ingon manggod si Mama Perla nako nga ikaw kuno nga akong amahan. Unsa? Mura kong natukan, Papa Joe. Pero ninay-hinay og balik sa akong panumduman ang nitabo na mo kang Perla. Sa una, taga Cebu pud siya pero siya balik-balik sa Manila kaya nagpa-maid man siya didto. Moto nga usa ka higayon ana nagkasakay mi sa barko. Unya nagkasabot mi nga magkita inigabot na mo sa Manila. Kada day off niya matag Domingo magkita mi unya mudayon mi og check-in sa lodge. Nilanad pud og 3 months ang among relasyon kay gipapauli naman ko og Cebu sa akong igsuon. Wa na gani ko kapananghid kang Perla. So kada to wa na pud mi communication og wa mi taro nga pagkabuwag. Dunay gikuot sa iyahang bag ang dalaga nga si Angela. Akong birth certificate pa kung nagduda ka nga dili ko nimo anak. Kwintahan lang adlaw diha og ang tuig ug ang buwan nga nagkauyab mo ni mama. Matod pa niya. Kadaghanan nako og yun una. Daghan pa kay kog problema unya gipunan pa gyud ani. Pakwintahon pa ko nga nakalimot naman ko ato. Unsa tong buwana og tuiga. Pero gitanaw na ko ang birth certificate, maguwang siya og 2 ka tuig sa mong kamagwangan nga anak ni Elvira. Wa na ko nagkwenta-kwenta pa, Papa Joe. No need na. Kibawan ako og kinsa ning anak ni bataa. Mode nga familiar kay nako siya. Kay pareho kay naong siya nako. Mayong pagkaliwat ni Angela og sa kuang naong og di kinahanglan pa nga DNA. So unsa may tuyo nimo nako day? Pangutana pa. Nako ni pag-usab. Niigham una siya og ningon nga
Mangayo unta kong suporta. Mubo pa niyan tubag. Suporta? Kwarta? Mo yang tuyo na ko, Papa Joe, kay graduating na siya sa college. Matod pa niya nga, ingon pa ang iyang mama nga, wa na lang sila ni samok na ko, kay nibawaan sa iyang mama nga nagpakasal na ko. Mabuhi raman daw niya ang iyang anak, pero karon nga nag-college na, nagkalisod-lisod na siya og taman. Mo nga nidagan siya nako. Asa man taw ko mangitag kwarta. Naglisod naman gani ko sa akong 5 ka anak, punan pagyud nako. Kanang Day Angela, ingna lang imong mama nga wa para ba ko'y kwarta. Nagkalisod-lisod yung kuron. Puno man gani ko og utang. Hapit na gani ko mapriso sa akong mga utang. Matod pa niya, mao ba pa? Sige kung mao na, muadto na ko. Tubag pa niya, niamin usa siya nako, dayon nilakaw. Ni sa mo to kalibog akong unahuna. Wala ko'y duda nga anak nako si Angela. Sapagkat tinuod lang sa kadagan akong nauyab nga halos tanan na hilabtan nako, imposible yun nga wa nang mabdos tong uban. Maayo lang kaayo ko, mutago-tago sa una. Kasagaran sa kong mga nauyab, mga taga-lagyo ug wa na'y buwag-buwag basta mawala lang kong kalit. Di na ko nila mahagilap. Wag yun ako'y plano nga muhatag og kwarta kang Angela. Kaya sa may ako ihatag nga wa man sab. Pero pagkagabi nakadawat og text messages gikan ni Perla nga nagaingon nga, sud sa dugay panahon, dugay katuigan, wa ko nagsamok-samok nimo Gaspar. Karon lang gyud kay wa na ko'y kapaingnan. Hapit na nimo graduate imong anak. Inig kahuman ang eskwela, di na ko musamok, pero kinahanglan mo hatag ka kay katungod nimo. Tungod kay ikaw ang amahan ni Angela. Dali kay ko nakareply niya nga, gusto nta ko muhatag Perla, pero wa man ko'y kwarta. Asa man taong ko mangita nga nagkalisod-lisod man taong kuron. Og ni bawas po siya text nga, wa na ko'y pakialam og asa ka manulis basta di ko muundang og text nimo. Sunod, ako na'y muadto sa imong trabahoan. Kundi pag yung ka muhatag, anahaon ti kadiya sa inyo og mas maayo nga makahibaw imong asawa og mga anak nga naakay anak nga wa nimo suportahi. Pero tingadlukan ako sa gisulti ni Perla, Papa Joe. Kung mahitabo na kada kong gubot, awayon ko sa kong asawa unya unsa nalay ikasulti sa kong mga anak nako nga taas ba kay sila respeto nako. Bisan og pobre iyamot lang ni kani ilang amahan, pero idulo kayo ni nila kay buutan kuno kay ko. O grabe ang akong pagpaningkamot nga mahatag lang nako nila ang ilang ikinahanglan sa ilang pag-eskwela. Nagunaw na og taman unsaon ako pagsulbad ang akong problema nga di kinahanglan makahibaw ang akong asawa og mga anak. Ako nalang tagaan para wala na isamok. Wa na ilaing solusyon. Wala na po ko'y laing kadaganan gawas sa akong amiga nga nagpa 5'6", si Letty. Kiteksan ako si Letty nga akong punan ang akong utang niya. Di na ba mo approve akong bana nga muutang na pud-usab kay wa pa gani ka kaimpas. Pero kung emergency yun na Gaspar, ako nalay pautang nimo sa akong personal nga kwarta. Tubag pa ni Letty. Purting lipayan ako, Papa Joe. Gipautang ko ni Letty sa kantidad nga akong gibungat nga niya. Ug mao to akong gihatag kang Perla. Pero para sa kabuuan ra to nga tuition fee ni Angela. Napay mga nagsunod. Plus naapo ko'y bayranan nga tuition sa among anak ni Elvira. Diyos ko, unsaon ako ni? Malubong na ko sa utang. Actually, dugay na kong lubong sa utang pero kang Letty ang pinaka-lawom na gyud kaayo. Sige kog dugang og huwam kang Letty pero akong bayad niya ginagmay ra kayo. Hangtod nga niabot ang time nga niingon si Letty nako nga, lubong naman kay ka sa utang nako Gaspar. Uy, mao lagi lits. Saon man nga mas didako pa man akong bayranan. Sige lang, makagraduate ra lagi na si Angela. Makukuhaan ang akong utang nimo. Tubag ko pa. Aw, ako hinuon, nagpaabot ako nimo. Basin ginahan ka. Ako na sa imuhang lubngan. Matod pa ni Letty. Kay bawo ko nga binuang ra niya. Kasabot po ko sa iyang pasabot nga gusto niya nga magpalubong pero nagpaguryo-guryo ko. Nga wa kasabot kay loyal bi ako sa akong asawa. Pero di ko gusto nga makasa sa mong kaminyoon, Papa Joe.
Pero si Letty ang naguna-una o di siya mauwaw nga musulti nako sa iyang problema, silang kaminyuon, siyang bana, nga uwa na kuno'y ana-ana. Kaya yung bana, tambok na kaayo, unya, busy na pirmi sa negosyo. Siya ginisulti nako nga uhaw na kuno kaayo siya. Ambot ba Papa Joe nga natintal man ko kang Letty. Usa ka gabi niya na nag-abot mi. Nagsabot mi nga magkita sa kulon. Unya nanodayin mi og lodge. Didto akong napamatud-an unsa gyud ang giingon ni Letty nga uhaw kay siya. Di kay uhaw, gutom pa kayo. Tigang nagyud kuno kayo siya. Ug mao to Papa Joe. Nahitabo gyud ang panagbugno sa mga minyong leon ug karnero. Pagkahuman sa pinugnuay, walay kabutangan sa kong konsensya labi na dihang nakauli ko sa mua. Pag-abot nako nakatug na si Elvira. Ako mga anak pod, nagtuon pa ang uban. Uy pa, nadugay lagi kag uli doon, as dos na mas kadlawon. Napaday OT aning orasa? Pangutana pa, susan ako anak na nagmata pa. Oday, nadugay lagi karon mga alas dos na mas kadlawon, napay OT aning orasa eh. Pangutana pa, sa usan nako ka anak na nagmata pa. Oday, sao nga kinahanglan ko mo kayo ug overtime kay daghan kayo kog bayranan sa inyong school unya. Daghan pa kayong naningil na akong utang. Tubag ko pa. Tungod sa gibating konsensya, wag gyud ko motapad kang Elvira. Niya tong gabi na. Hangtod pagkaugma murag kiwaw gyud kay akong mga liho kay mahadlok ko basin og makasimot siya nga dunay laing baho nga estranghero sa akong lawas. Ang akong kasing-kasing sige ingon nga di nagkumusab pa og kuyog sa lodge nga tukang Letty. Kay dakong sala, pero akong utok mingon pod nga, go para maimpas na imong utang. Mao to Papa Joe nga nasundan na pod og sud sa lodge na mo ni Letty. Hangtod nga nagsigisigi na gyud. Ug tagsan lang ko mo overtime sa akong trabaho kay lahi naman ang akong gitrabahoan. Ang pagtuon ni Elvira nga mag-overtime gyapon ko kay pirmi ra gyapon ko nga dugay mo uli. Pero ang wa niya masayri nga si Letty ang ako ang gi-overtimean. Ang kunon ko nga sinugdanan kwartar gyud ang akong tuyo kang Letty. Gibuhat ko lang to para maimpas ang akong utang pero nagkadugay nakagusto na pug ko sa among gibuhat ni Letty. Ambot ba nga murag na-develop naman pug ko niya. Hangtod nga ni-graduate na sa college si Angela ug gituman gyud ni Perla ang iyang saad nga di na magsamok-samok nako kung makagraduate lang ang iyang anak. Okay na. Waan ako ihatagan kang Perla ug Angela. Pagkasunod tuig, si Nadia Nasab ang kamagwang anak namo ni Elvira ang nakagraduate. Unya nakatrabaho dayon siya ug nakatabang na pod sa pagpaskwela siya mga manghod. Nga mo na siya nag-college. Medyo di na kayo lisod ug angay unta nga hunungon na nako ang among kabuang ni Letty. Pero naon sa ba nga di naman ko kahunong. Sa gikaingon ko na nga murag na develop na ko niya. Usa ka adlaw nga Sabado kadto, nanangit ko sa akong asawa nga si Elvira nga mag-overtime ko. Pero ang tinuod, di ko mo overtime kaya nagsabot mi ni Letty nga mag-lodge na pud mi sa kulon. Sumoto Papa Joe ni check-in na pud mi ni Letty sa mong suki nga lodge sa kulon. Unya pagkahuman og kinananay sa karne nga mga pirming gutom nga leon ug karnero nanganaog dayon mi sa lodge. Ang lodge sa kulon kay naaraman sa daplin ug maagian ra og mga tao. Suswa ko magdahom nga pagnaog namo, natagbuan namo ang manghod ni Elvira nga lalaki. Nisiga ang iyang mga mata pagkakita nako. Manoy, nangusam ka diri? Pangutana pa niya sa manghod ni Elvira. Dungan siya paghangad sa lodge unya, tanaw po siya sa kuyog nako nga si Letty nga nagkupot pa sa kumbukton. Talinaong giwakli ang kamot ni Letty pero wahin na ang tanan kay kitaan ako sa manghod ni Elvira. Caught in the act yun ko Papa Joe. Murag nakasabot si Letty sa pangitabo ug nisinya siya nako nga muuna naglakaw. Dali king nawa si Letty sa kahadlok pod nga basin og makaabot siyang bana. Kami na lang sa igsuon ni Elvira. Amigo kay mi aning mangot sa kong asawa. Kay sama sa kong pamilya na. Ang ilahang pag-iladri ka nako nga sobra ka maayo. Butan og role father, role husband. Pero kung nasayod lang yun sila, sa akong tinaguan nga sekreto. Ug karon nasakpan ako. Brad, sayop kasi mong pagtuon nako. Matod ko pa nga to niya.
Pero nasuko na hinuon siya nako. Ako nasayop? Kasi pagtunin mo nako buang. Laki ko manoy. Kibaw ko sa akong nakita. Kanos ara ni mo ni gibuang si ate. Pangutana pa niya nako. Bago pa. Nagkabunga-bunga pa ang akong tubag. Nakatugaan na gyud ko sa tinuod. Kanos alam pag-uha? Gihapon? Karon or ado pa niyaging tuig? Isug pa nga pangutana niya nako. Brad, ang kunon ko nga nakasa ako sa imong igsuon. Labi na sa imong mga pagumangkon. Pero muhangyot ang ko nimo. Nga ayaw lang ko isumbo ang maluoy taon ka. Di ko gusto nga malain ang ilang pagtanaw nako. Nako pa nga nagpakiluoy niya og taman Papa Joe. Ningon siya nako nga di siya mutugan kang Elvira og sa akong mga anak. Basta isaad nako nga undangon na nako ang akong pagbisyo. Gisunod po nako siya kay di ko gusto nga mawa ang akong pamilya. Si Letty pod nahadlok pod nga makikita nako kay basin og mahibawan siyang bana. Dito na kayo ko sa akong kaugalingon Papa Joe nga gituyo kay gayunan nga masakpan ko sa igsuon ni Elvira para mahuman ang akong kabuang. Nagbasol ko sa gibuhat. Sukad niya to ni focus ko balik og kayod sa akong trabaho. Sige na kong overtime, kanang tinuod yun nga overtime sa work. Kinahanglan ko nga motrabaho kay napa ko'y laing nga anak nga mag-college na pod. Magdungan ra ba og college ang duha, samtang ang youngest nako napa sa high school. Balik na kong patay-patay sa akong trabaho Papa Joe, ambot ba nga nung lisod manghihapon mi kaayo, nga maestra manuntang akong asawa. Nana ko'y anak nga nakahuman na o doon na trabaho unya naghatagpod kanamo pero nisamot mi kalisod. Hangtod nabantayan na lang nako nga ang eldest namo nga si Nadia dili na kayo mag-ulian sa mua. Adto na siya makigdaan sa iyang amiga. Mao na lay kaamong kakurat nga usa ka adlaw niya na giadto migtaw sa balay ug naghatod og sumon para kang Nadia kay naa na daw ni utang nga wa bayri. Pero kung nahugno Papa Joe. Oo, masayod nga, hingutang po diya nga akong anak. Mo diya nga, tagsan lang siya muli sa mua para di siya masingil sa mga iyahang gipangutangan. Unya karon gipadadaan pa og sumon. Like father, like daughter yun ay. Matod pa sa igsoon ni Elvira nako, nga mo'y nakasakop nako nga nako'y kuyog sa lodge nga babae. So na-close kami siyang igsoon pero sukad ko niya nasakpan kontra na kayo mi. Suko kay siya nako pero may na lang kay wa magyud siya mosumbong kang Elvira. Pero nasuko siya sa pagpangutang ni Nadia unya giblame niya diri nako. Kay naliwat kuno nako ang akong anak. Nagtampo-tampo ang side nako og side ni Elvira para mabayaran ang utang ni Nadia nga dako ra ba kaayo. 30,000 kapin og napay interest nga moabot gyud og 47. Di may musugot mapriso ang among anak kay naabya siya pinirmahan sa iyang giutangan. Nakalingkawas na si Nadia sa maong utang. Pero after pila ka adlaw nang utang na sabni ug lain. Hangtod nga bisan kinsa na lay maningil niya diri sa mua. Nagul kay ko Papa Joe kay murag naliwat gyud siya nako. Di kay kana lang ang akong problema sa akong anak. Nasyak ming tanan kay ang nagsunod niya nga college nga babae, wa na po niuli sa mua, kaya nakig-live in na di ay sa iyang uyab. Siyempre, porti na mong sukua kami ni Elvira, among giapas ang among anak sa balay sa lalaki. Among gipugos og kuha, pero dangtan og pila ka adlaw, musibat na po og mubalik yun nga to siyang uyab. Di ay wa na ko kagwanta akong giapas sa balay sa iyang uyab, unya for the first time nakadapat ko og anak. Akong gisagpa pero igor ako gitubag. Ikaw pa, muram sa ka og dili nimo ning binuhatan na magani kay daghang anak sa gawas. Mura kong malupog sa kong nadungog nga nakaibaw dahi sila nga nakoy anak nga gipaskwela kadto si Angela. Unya napay mga hugon-hugon nga ang gimabdos ni Letty, akong anak. Yes, namabdos si Letty ug ila na po nibawaan nga ako di siya nga kulo ka didang. Sa una, unya ako'y ilang gidudahan nga amahansad sa gisabak. Kay si Letty og yang bana wapay anak, kay di ko no makaanak ng yang bana tungod sa katambok. Wala na mo kontak na ako si Letty. Wala na po ko mo kontak niya. Ug matod pa sa balita nga sa pagkakaroon, dako na ang bata.
ni Leti nga liwat kuno kaayo nako. Tiguang na ko karon Papa Jog, hapit na ko mo retire sa trabaho pero nagkatiguang nagkagubot naman hinuon ang akong kinabuhi kay ang akong anak nga si Nadia mao lang gyapon hangtod karon grabe kay mangutang. Unya maayo ra ba nga muli kay likay sa gyutangan. Akong ikaduhang anak wa na pud nakahuman og eskwela kay nakig-live-in sa lalaki. Ang akong ikatulong anak nga babae wa pud nakahuman kay namabdos. Sa pagkakaroon, napa ko'y duha ka mga anak na nag-eskwela o college. Mula yung giampo og taman sa Ginoo nga unta, di sila may sama sa ilang mga maguwang. Ang bugtong tao ragyod nga, wa mausab nako. Mao ragyod ang akong asawa nga si Elvira. Kibaw siya sa tanan na akong kabuang pero wala gani ko niya awaya, Papa Joe. Usa ka adlaw niya na ako siyang gi-heart to heart talk. Ma, butan kay ka. Kay bisan og kibaw na ka nga di day ko santo nga pagkabana, nagyapon ka padayon ka nga nisabot nako. Kung ubang babae pa siguro no kay wala na gibuwagan ako. Matud ko pa nga dunay sagol parayag niya ug sagol pud pangayod pa saylo. Sagol pud kauwaw ug nitubag pud siya nako nga kung buwagan ti ka kinsa na malay mo buhi sa tong anak. Napabay mga nag-eskwela. Di ko gusto nga magkawatak-watak ang atong pamilya. Mo nga, gituon ko na lang ang tanan kay gusto ko nga magmalinaw ang atong pamilya. Papa Joe, mo na gibuhat ni Elvira ang pagpasabot o pagpasaylo niya nako para maintak ko no ang among pamilya. Pero bisan pa siyang gibuhat, dili niya kontrolado ang panghitabo kay niresulta man gihapon og bati. Pinaagi sa akong mga anak na tulo ka buok nga wa magkadimao. Gaba kahanin nako ang nitabo. Kisa may angay mabasol. Sigurado gyud nga muingon mo sa kuha nga sa nako tanan. Sa akong edad karon nga mas maguwang pagani ko nimo Papa Joe, angay unta nga maalamon ako. Kay daghan na kayo kong nagian. Pero tao gyud ko nga imposible nga ma-perfect nako tanan. Bisan pa og gusto ko nga perpekto ang akong pamilya. Mao gani nga nagbag-o ko dihang nagminyo ko. Pero bisan unsaon nako og subay sa matarong wa na ko'y mahimo kay mutipas mangyud kining tanan. Kining tanan naman po'y rason. Sama sa akong pagpakabuang kang Leti. Ang plano ra magidutan nako. Adto nga ako lang sabay-sabayan si Leti para makautang ko kwarta. Pero nadayunan man hinoon Papa Joe. Para nako di raman siguro ako ang nakabuhat o mga sala nga sama ani Papa Joe. Sayod ang Ginoo nga gusto ko nga musubay og tarong nga daan. Pero dangog yun ang kalibutan. Daghang temptasyon. Kini ang istorya ako nang gisuwat kay nagtuo ko nga di pa uwahay ang tanan nga magbag-o. Unya, gusto po ko nga makadungog ang mga naminaw karon nga makuhaan nila ning pagtulunan nga di ko nila sundugon para di sila mapareho nako nga nakarma. Ang importante nga buhi pa ko, naapa ko'y chance nga i-correct nako ang akong pagpakasala. Ang akong buhaton karon mao nga giyahan nako sa sakto ang akong duha ka mga anak nga nag-eskwela kay mao gyud akong tinguha nga bisag sila na lang duha makalampo silang pagtuon dako na kayo na akong kalipay. Bali mao na lang ni ang akong goal nga unta wala na'y kakulian nilang duha. Dini na lang kutob Papa Joe daghang salamat sa imong pagbasa o paghatag og kinabuhi sa ako ang suwat. Imong magtatampo, Gaspar.